Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 11, giuluhan og pagpasundayag sa gugma ni Kristo. Ang atong teksto makita sa Roma 12:10. Paghigugmaay kamo ang usa sa usa sa gugma nga inigsuon. Pagpalabwanay kamo sa pagtahod ang usa sa usa. Kapaglaom, dili nato tugutan ang atong kaugalingon nga mahimong malingaw nga sa ingon atong kalimtan ang mga pag-angkon sa Dios ug sa katawhan nganhi kanato. Ang matagbuhat gihimo alang sa kaluwasan sa mga kalag. Ang matagpulong nga atong gisulti alang sa kaupayan sa mga anak sa Dios. Ug kining tanan nga atong gihimo alang kang Kristo, mahimong kabahin kini sa atong kalipay hangtod sa kahangturan. Kung kita nakiglambigit alang sa atong igsuon sa bisan unsang paagi gawas sa kalulot ug pagkamatinahuron, kita nagasunod sa dili pagkakristohanon nga dalan. Atong ipakita ang maayong kabubuton diha sa puloy-anan, sa iglesia ug sa atong pakighalubilo sa tanang tawo. Apan ang pinakaimportante mao ang pagpakita og kaluoy ug respeto niadtong nagahatag sa ilang mga kinabuhi alang sa kausa sa Ginoo. Kinahanglan atong gamiton kanang bililhon ug mainantusong gugma ug pagkamaayo nga walay kasina, walay pagpaburot ug walay kahuna-huna nga dautan. Kung si Jesus nagagahom sa kasing-kasing, aduna kitay matamis nga gugma ug kita mahimong malumo ug matinud-anon sa usag-usa. Dili nato hatagan og higayon ang pagpangita og sayop sa uban. Ang usa ka gamayng butlo sa pagkamainiton sa ulo, ang pinasingka nga tinubagan, ang kakulangon sa pagkamatinahuron nga Kristohanon bisan sa mga gagmayng butang magaresulta sa pagkawala sa atong mga higala o pagkawala sa atong impluensya. Ang Dios buot nga kita magpakita sa atong pinakamaayo ilalom sa tanan nga kahimtang. Bisan pa sa presensya ni adtong mga ubos kanato og ingon man sa presensya sa atong kaparihas og labaw kanato, kinahanglan kita nga mga sumusunod ni Kristo sa tanang mga panahon nga nagapangita sa iyang kadungganan na ninguha sa husto nga pagpresentar sa Dios ang tanang paagi. Kinahanglan nga ang atong kaugalingon mawala sa atong pananaw ug si Jesus mapakita nga mao lamang ang usa ka hingpit nga matahong. Atong pangitaon ang pagkinabuhi alang sa iyang kahimayaan ug dili aron nga ang katawhan magadayeg kanato. Kapaglaom, kinahanglan atong ipadayag ang gugma ni Kristo alang sa uban, pinaagi sa atong pamatasan, dili lamang sa puloy-anan, apan usab sa simbahan ug sa ubang mga tao nga sa diin kita nakiglambigit. Gamito nato ang gugma nga Kristohanon, pinaagi sa pagpakita og kaluoy ug pagtahod ni bisan kinsa nga atong ikahalubilo. Likayan nato ang pagkamasinahon, pagkamasigarbuhon, pagpaburot, kadali masuko, ug paghuna-una ug dautan, labi na sa pagpangita og sayop sa tanan ug sa uban. Kinahanglan sa tanang panahon atong ipakita bisan asa nga kita mga sumusunod ni Kristo sa atong pagginawi. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Amahan sa langit, naghangyo kami kanimo nga imo kaming tabangan sa tanang panahon nga among mapadayag ang imong gugma sa ubang tao pinaagi sa among kinaiya nga imong gibago aron among mahimaya ang imong ngalan. Tabangan mo kami Ginoo nga among mapaibabaw ang imong ngalan pinaagi sa pagkinabuhi sa Kristohanong gugma. Sa ngalan ni Jesus. Amen.